Barangay Banyadero nagpahigayon og Barangay Assembly kagahapon Domingo Pizza 26 ning bulan sa Oktubre 2025 aron mapadayag sa barangay ang mga proyekto nga napahimuslan sa katawhan. Og nahimong bisita sa maong Barangay Assembly si Joel Balsita sa buhatan sa Suimo og Lourdes Anabiesa sa City Planning Office. Usa sa namulong sa maong Barangay Assembly si Joel Balsita nga gikan sa buhatan sa Suimo og nagisgot kini bahin sa basura ning dakbayan sa Osamis. Matud pa ni Balsita nga duna pay mga tawo nga wala pa magbahin-bahin sa ilang mga basura. Base sa census karong tuiga gikan sa 2022 ngadto na sa 2025 adunay population ang dakbayan sa Osamis nga 140,334 og base sa mga eksperto ang usa ka tawo mo generate og tunga sa kilo nga basura matag adlaw ug tungod lagi kay ang dakbayan sa Osamis aduna may mga eskwelahan ug hospital iyang gi-round up 150,000 ang population ning dakbayan sa Osamis. Sa kada adlaw adunay kolektahon nga basura nga 75,000 ka kilo nga basura matag adlaw ug aron masulbad ang maong gidaghanon sa mga basura ang proper segregation sa basura, ang malata mapuslan pa, dili malata og ang basura nga makadaot. Base sa census karong tuiga from 2020 to 2025 natay population nga nabot og 140,334 population sa atong syudad. So dili lang kanina ato paninapunan kay natay mga hospitals, natay mga bagong eskwelahan sa atong syudad, natay mga shopping mall. So increase kay gyud atong population. Ibutang ka lang og atong population sa atong syudad i-round up na to into 150,000 population. So 150,000 population kada usa nato base sa mga eksperto nga nag-estudya ning basura, kada usa daw nato may generate og tunga sa kilong basura kada adlaw. So ato nang i-calculate nato, i-times nato sa 150 population natay 75,000 kilos nga basura matag adlaw nga kolektahan nato sa tibuok Osamis. 75,000 kilos nga basura. So usa may tago sa atong sanitary landfill inana kadaghan nga basura ang atong kolektahan. Number 1, dali ra mapuno ang ato ang sanitary landfill. Ang atong sanitary landfill dili na pareha sa una nga nagput up ta og basurahan diha sa may bumbong or bagakay ba na nga part nga tanang basura ihanok lang nga ato dito. Kanang landfill may procedure ana, may design ana na para lang sa mga basura, segregated na basura nga niabot dito. Si Joel Balsita sa buhatan sa Suimo. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, Double Deco 5 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.